Eh, nakagawot, nakagawot na. Dara, dara. Ay, ginawa ko. Ingana po ko ni sa gabi dahil. Yata. Monica, Ah, mando pa ko niyo ah. ah, saya doon. Ay. Padawawan na ulitan nga to ba? Isa Awa ko ka. to ang giingan. Pangalan. Karon mami manong. Kadamok sakdanan dam? Yes. Ay. Bako ni wag do din na nahadlok. Apa isa jir? Isa nagbili na ah. Dami agi sa kuan. Agi man miss interior kay dito siya bilyones. Okay. Nagunsas koko? Interior na interior. Tambok ka basak day. Lakaw mo? Ta kay na yung katay. Ah, manam dito sa gapon sa interior na ahya no. Gamayan. Period yan. Nauli na suyo. Kung ito dito sa likod siguro na Init jir. kayo din hina. Mag-aura ko siguro. Ara na gamay ra no. Uy, ang bagyo mo agi kay sipo na. Kay kas diha. Tara guys. Yan na mi sa among hapdan. Ah, dako man ako day. Dako na sa likod. Ina Ag tag-ijawa kasi do. Naram di sila dani day, duran di sa ini. Panggamit na sa kuan. Magkatuwa ni si. Mga tawan. Sa to taglarga. Way aduan. Ay, isra sa day. Yan na. Hi guys, tana sila. Dali na. Tana sa. See you. Yatag na ako sige. Salamat Lita ha. Kuan sa na mong bag ari likod. Oh, luag naman na Si diya. mayon ka ni tiis-tiis malitahan man dito MM. Salamat sa inang duha. Lapak lang na Lita ha. Asa man ni? Ya, ayun na dala ha. Lapak lang sige go. Yeah. Thank you. Hala, ha? Trinidad. Mahayag. San Mahayag. Miguel, sa Trinidad, Sunas, Bijimpi. Bye-bye, Lita! Bye-bye, Lita! Thank you! Ah, okay. Ugari, putari. Alicia mo. Dadzo. Pascual Quran. Ah. Ano na lang ta? Guys, tarag among ko ano. Gikang warayo na na. Mura naman kag ibang Mario pod. Abtik ka doon ko ni. Wala taas sa no. Apa? Ah, nakatuwa na mas lamisa. Nauna na. Mas man no. Nagtagal man. Jalan ng Christmas tree. Ale, Zer, sa sunod na zon. Nga unto dun kay wa man diha. Oy, mayod to. Mga madam. Hoy, nandiyan to na mo. Monica, Yung biyahe ron. Monica, Ah, mando pa ko niyo ah. ah, saya doon. Ay. Padawawan na ulitan nga to ba? Isa Awa ka. ko to ang giingan. Pangalan. Karon mami manong. Kadamok sakdanan dam? Yes. Ay. Sorry ka mami na. Ah, mag-ulit tao. Sa Cebu. Ha? Sa Cebu. Naan, sakto kay kasi gipalitan yung kanang fried chicken kasnit. Tunoon. Nanay, kayo ako kakuha mo na. Ako ka. Ano ka transfer sa akin? Pwede pa maduli. Aray, Mura na dito pa rin natin. Mura dito pa rin natin. Video. Ang nagugoy. Kami na mga Pagilin tayo. Kanila ka na. Sige na, mga. Kanila ko ka na eh. Ato ka, wala. Danda mo. Nani gud niyo. Kinanay, nakita man. Halit ah. Uy! Uy! Sakto na! Gusto na, dumabi. Ale! Uy, parang bumana yun, nanay bumana. Foreigner. Kaya mo ang kinagas ng igsoon Wala ako. ka na? Daghan Bumana kinagas. ba naman? Ang bawa kada kusbin na to. Ay mo to. Ako pa si ko ara si. Jere! Dati ni ako, ano mo ta dyan dyan nang masakit ni ako. Tingnan mo yung silang para. Ang anak. Si Bong, ko classmate. Nag-friend chicken sa ko ngayon. Lagi ko, be. Yan. Nakita na yung uli. Dato na. Dai. Eh, nakagawot na. Dara, dara. Ginanap ko ni sa gabi dai. Yatag na fried chicken. Fried chicken yatag ka. Tengara day. Ginanap ko ni sa gabi gikurabitan sa gikisan sakit ang tangkugo. Diyos ko. Nakali sa mga dulo. Dali ka lang. Kita sa na. Ni mo na nang inunon. Otro daw niya dai driver. Otro dai. Wa pa ko kalingkod. Lima na kabuka akong kiss. Alita, dara, dara. Mong tambo, dara. Sunod na! Unya na pa ka na sa ako! Hindi ka na buhat. Tanay kontay. Sino bang baka? Sakto na yan. Umana, mamakaon. Awan niya na nanay. Ah, jalan ng sinong baka. Dali. Dali, dali. Sarap Dali pa yan. dala ni mo fried chicken. Mo di mo das Kay Bong, ko fried chicken ang pangayon na na. Ah, tingin na ba, may latte ganina. Hindi ako na sister. To dito sa Katipunan, maligda pa, karinderya. Teka siya, customer. Ang kita niyo, kaya ito doon lang silip pa. Katakpan kay mama ito. Ang imo ni chicken. What's up kasi Ate Mary pa ko ah. Di! Kata na kay dako. Medyo na kain. Tatay? Medyo na kuno ka. Amin yun ako? So, Ah, basin tayo, kaya nibalik na to akong parinir tay. Ani sa muga dai. kaya pang parinir, habang Kuha sa ko. lamay. Oo, oh, katong Australiano. Bugat nanay, bugat. Butan maka. Kuha sa kanya. Butan man. Ay dai dai. Katirang muga dai. Pero kimpang. Ah, maano na kay patira mo ba ito? Ano sa ni salad? Sarap. Lamiha man man. May sabi. Kaon gugutron man sa ni. Namuot ko ni mama ito. Ano rawatan? Iba mo, kay mama ika, pamina sa maika. Kay ba mo kung uyab mo mariho maika. Uya bitaw mi. Pagana sa gluto na eh. Katasan na ng kuan. Nana na. Ato ka diri. Katang ko mama ika. Ano na makaduha sa nagto. Dor bayad na ko. Dua, mo di mo. Daw, magaling ka parinir na isa. Gabi naman ka. Adi na tili mo da. Inday. Kaon na ko yung daga kuan. Balik na mo yan. Yan. Bali siya. Dura. Hindi yung sukat mo. Di ba ni sila kasada? Lisod. Ha? Bukid man. Are na. Hilin, si Kuya Indang, si Tatay, si Ate Yamanin, Buang na. si Ate Yamanin, Bilang ang kung mayaman ta. Kay si Mother Earth, nga pinangga sa inahan sa tibuok kalibutan, na manginahan. Pinangga na mo sa tibuok kalibutan, na manginahan. Hindi mo pong panganay. Panganay na mga kinagwapahan. Kinagwapahan ito lang pinang panganay. Kaya ba mo kuno na ginaunahan, kaya wapa mo, so kuno na ibawas. Wapa ibawas nga, kuan ba? Kanang mo nang kumplito ba sa mga kinagwapahan? Wa ko eh, wa ko eh. Ay ba? Kami magkuno ko yung mga nakasilingan. Ay, ito. Masa ba ka diri nga agi mong ipunit buhat man. Ha? Kami mag Mari tagsud ang daghan dagatong. Kaya ang ato ang igsuon nga yamanin naman ito si dandaghan. Na. Mama, nahira ka na nga eh. Maglaway na mo ko magtanaw sa video na. Tiksi gama na nang imong bingkat eh. Kasi medyo na buhay. Sabing kalami ah. Kasi gama lagi. Ano pa nga duwa kay nara may bisita sa mga abot imong mudzuan. Bisa man si. Daghan di Mutan na, mo tag kasi gagama. Ano lang ina sa asa ko ko na kay. Sa bingka nila ba picture. Mo ni digani mo ni day. Kini sa ila. Di. Diyan kami. Ginom din magugugingon ni tatay nga nigbuhat sa bibingka nagdagandagan nga nagsulso. Di mo tumao. Biming ka matong mais. O tik-tik ka. Diyan man si ang galing ka diya kay kuan. Mamudi na mao. Hey guys, mga anta guys, kagubot na did guys, aram sa kaliurang sa kasi family house. Pataklan man to. Nga ng mga tao family house. Tinggal lagi to. Tinggal lagi. Dan. Nay, pagpasa ko bagbok nay. Katuna. Bagbok ang inita. Ano ipaw sa balay. Lubag na lang naman nga na. Pagtagap. Pagtagap. Dagan. Nidagan na. Kinsa? Ano man to? Hala. Down. Guman ako kaon. Ha? Nidagan lagi. Kato ako eh. Dasiling. Katong. Kuya Anita. Kanang katong gisyo. Butilya nga kanang nai. Kana mga. Patay kay katong malino yan ang kiw. Sinasyon. Diyan ba kung waro ka mo kaya ko mo. Ang buhay pa lang dang. View pa nila. Wala tinawag ito to ang taga-tintinan ng Maninoy. View pa lagi. Dam. Hindi pa dagan ang kuan kay. Di may ka di ka. Wala na ka. Kana be, Anita. Nakakam kasi kapatid mo. Wala kay na may kuan si tatay. Na may orasyon. Sumpa man kay wa pa to makaon to namo. Kaon. Murag pa ni. Oh, kamera na nga sa mga daan sa daan nga. Ginuuning sa daan na. Daghan. Ano to nay? Kini ko ulat na ko. Si mama. Ay, bangka man na, nay. Jira, buta rin, jira. Unsa man yung suanin to, nay? Katulad ito na lagi. Tersyo. Nakao ka ng baboy karo to. Pero yang Piyak ang tiyan. Pinamlag ilarang larang na. Ang humutan yung matawag na sa inyo. Bisa man naging kanon kay ba? Ada na dito. Joy. Birthday sa mga apo dito Katipunan. Oh, unja. Diyan yung plano doon nga, manik ang unta ang niuli ko. Ang sali, Ano ba ako? apo, ang anak ni isang liba nga, anak ka, mga hinita dyan na. Si isti ka isti na. Andiyan mo tong dito ko. Diyan kay akong kuan dito, hapit man mo alas 9 akong pamahaw. Pag uli na nara kay, diyan masirondan. Ingon dyan nga pa, ay, kung ama, tukos puti, diyan kami plano lagi dyan kasi mo to, ito, tam, lagi sa tantos. Datos ko ang tunggat din kami ko sa kukan, palisa dito, madalo na, wala tayo lang kagasan, kaya sa mga madikaling ngayon mo. Mo to, hindi ako palisa. Busog pa lagi ko yun. Yan na. Kanang imo kanya nanin sa manyana. Nanguwag tay. Nuwag ko sa indang. Nangwagaya na. Kasi may nagtudlo ni mga anak dahil. Katay. Katay. God, kanang nay kumanok. Si Manong ko, pero tago ko yung tuko. Diyan na mo kanila wala to gagawin nila. May sila na, kanas manang naning. Siguro mapagdugta ba ko sabi dito magpalit. Langtan ni ang gabi kanang Bakit sa lusa kang gibisaan man? Kahit 20 ka buo. Nanay, kabuli ka na guys. Happy family na. Hello guys. Ah, picture sa picture. Wala ba? Naluwi kasi mong mama? Lumuara na din. Hindi mo lang kaso. Ah, wala ini. Ano si mo di makita? Ko pantan. Pang-reserva nga. Kuhaan ka ng hindi ka ng Nebiol. Hindi nila alam kung hubang kay grabe hubak na nga. Ba't yung dang? Gabi ay pasugod. Ang angkay, aga na imuhang iring nga man niya. Dairing. Ibang alert. Ah, ali mo na. Ah, na ring. Na mag-iring si Ang iring dito magsaring-saring. Magsakasaka ko ng iring. Wala. Sama na itong iring. Yawa. Puso ko itong kapat dyan na Asa boy, asa. Ay, nakapatay na naghasan ni sa bahay. Asa sa Merita. Jolly, Mama Jolly, ito na ni bye. Bye, salamat. Manang. Manang de baso. Salamat nang. Ay, Ay, Kanan na. Ano sa amin ay? Oo, salamat ni ka. Salamat. Ito na mi day. Pasakay. Bye-bye, day. Ibili na si Imi. Ibili na si Imi. Nasa ka na A few moments later. Good morning guys. Tapos Jer sa na diyang video ay balag YouTube channel Jer. Sa to Jer? Live na si Adam. Dua. Di. Ano ba? Dili na. Sa kuan na pildite na. Di ka rin magkaroon ni duha. Kana sigurong duha, sure. Hinay lang jud. Oh, kanang duha Jer taas. Kay na lagi bag zoom hadlok tagda matumbahan ni atong mga ano yung mga dahon guys. Baka duhot baka na. La, ragwakwak giyag bong. Ah, kaduot ra di ay. La. War nakog. Bang. Saan yung Myra? Pilite siguro na. Uy, kurinti na. Tara guys, oh. Eh. Tara. Ginay. Wala man ilang wire nga. O man nila tukdi. Uy, ginoo ko hinay. Hinahan. Uy, ginoo ko ziring sampung ka. Pikil man daw di sampungon. Hinay ha. Kaya bukan na live rin ang duha. Uy, ginoo ko. Ako'y nang ani mo, giiluhan ko. Uy, hinahan, hinay jire, ginoo ko jire. Atot. Na, magaan. Ang ngayon, taninay hagdan na noon sa kanang barangay magkuan no. Oo, lagi. Hinay diha, ginoo ko jire. Lalim. Ay, ginoo ko. Nagwire tagbugto. Ba. Wire na sa kuan. Hinay ha. Uy! Da, opo lagi. Natin sa. Minay, ginoo ko Lord. Kuhatan ng lubi, sir, unsa, sir. Kana, kana. Sa. Minay, ginoo ko. Tanaw ha, ginoo ko. Ay, Ginoo ko, ako sige kuanan, ako sige gilasan hadlok, ako hadlok ba? Hawid! Yatot. Uy, yan, jere. Hawid, Ginoo ko. Di lalim ang puong dahil nagway kuan hagdan. Parang naikot doon. Yawanan day? Ha? Yawanan? Kadlok kay nibag-ibak kusog unsag kakuhaan hagdahon ha? Ay bagyo rin. Sabi to. Inajer, Ginoo ko hadto kuyawan tani mo eh. Nanay. Ito na kanila ng bunga dari dapat ko ah. Ah, tanim wala dito siguro ni. Ang wire oy. Ah. Inay. Ano ka kadaog? Uli ako rin ko. Naog na lang kadaang na kay dahon. Boss. Ay, isang buwak. Ay, walk na guys. Oh. Ay, hindi Nigeria. Naglok. Uy. Ah, kurot. Kay laga. Kana. Buang siguro na. Gang. Bako ni wag do din na nahadlok. Apa isa jer? Isa nagbili na ah. Sarado sana day. Kamusta mo? Hata tayo utang na kus bag jo. Tarusanan. Ug ma kung dinagat masakpan mapilang ko ta. Ug mo kang dinagat. Ug mas gabi or Martes sa kadlaw. Nga gid sa April dari nagpahibaw na sa April nga magkuan kuno magngandam sa datong ba. Unsa? Ay nang si nanay, wa kay naong nay. Ha? Wa kay naong. Eh, wa naong. Wa man kay panagnaong na nakanipukan man ko pagwindot ganiya. Ito na to. Ana. Ana ka mo na jud ka. Silong naghilo ko dinam silong diha kay. Ana mo tago? Dari kay yung sir tong hiluan lagi da, wa pa kay ko pahuman naghilo pa ko dari. Ah, kusog radyo ko na isa tay. Ha? Kusog ko na? Kusog lagi. Kana nang kon nag mga kagawad nang nga ang mga kon pangpuhan ang mga lubi. Ano? Ano? Kamo din mo pungi. Karing dari likod. Ipuungan nagaha gani dari. Imba ko likod sa pinugbuko sa kuan ha. Mao na pangana kon mamuuna. Kay ugma man ko sa kadlawon. Ah, ulikas lagi mi ato mi balhin sa ibabaw na mi gibalhinan. Madalo man taon sino ay kuan. Balhin mi kay dagat. Simba ko. Mao lagi. Ang kamo hagdos dagat. Ah, lagi. Imba ko kay Giingnan nami kaduha na mi giingnan. Anda to di mo Taas, ay kuan. Second floor. Kato bang balina nasa tulin? Dim, sa dim. Samo tadlok. Ligon pag amo dadto, dos dagat ag gym. Oh, doga og dagat. Tip pa mo diya kay sa gym. Basta banzo, linog dos ko. Nangustos pa ko. Mahala nay. Na, tanan ako nagandam na po sa bagyo. Sige, sige. Ina Jule. Na Zole ni uli na? Ha? Zole. Oo, oh, karag-karag ang tabuuli, nagtuog mara muli ang karag-karag ug uli kay si CJ, o Jay Jay kay Mang Samo, tinawag. Na, jag muuwan na po. Sakto ra to ni uli ron kay jag muuwan na. Yun nga wa pa yanda ma. Ang bugas nga na kuno si CJ. O Jay Jay kinamangon ba? Ah, lagi ko to bugas lagi daan. Ano ba? Na, na, sige, para sa na nimong gibuhat. Ako i-cellphone cellphone ko. Ah, sige. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Love you, Nay. Amping mo. Oh. Bye.